Ay, mga katiktik, hikay sa ko aning bawon ani ang akong mga estudyante nga mga maestro man siguro ni maestro sa absent. Kariyo, igo na ni bulit ang iyang sabon nga safeguard. Amo ko na. Baka maligo. Wa pa na. Kari, ganiharan ako pag mata niya daan, mauwi ako ko ng sipa lang ng sukan ha. Right? Dito siya lawas. Unsa? Tumanon pa dayon, ang tanay daw samok. Ligo pakawak. Ano pa magpugod? Ano, ligo. Di ba sayo pa? Sa may sayuhan dito nga wa pa manggalit siguro ang maestra ron kahimata ang kuhan. Nabil. Gusto may balon. Yaha. Churiso man lagi. Ha? Hindi siya ka magduri sa kagyanam siguro kapag pagkabuo kay isa, dua, isa kung tamiya. Pari kayo di mo nagbaon. Mao na kana mabunta kanang i-plaster mga naadya sa ilang kuan atubangan ug dili na magkamandar Diyos kahayahin ako bisag wa ko kwarta mangita ko kwarta ipalit lang og mga chorizo hotdog basta ingon ana di na magkamandar anang kamatay nga mular ko dahil pagpatao mga sanina ma-high blood jud ko ana pag matang mular ko og sanina. Daan ko ang pagkahapon sa Lunes. Andam na daan ang para buntag. Ha? Kasi, Absin na pong taon niya kay punataho na kanikaan. Dodoy. naon ni maisla kita labi. Tapos kadiro pating dagana. Mayroon kang Tulog, magkugabigod. Kayo. balon po mo anak. Kagduha ka bukin niyo. Kaya kanon rin ako, di ko nabalo. Atag sa imong uyab, I love you. Isa po hilap tayo katiyan anak. Mga dyan iya pilihan ng Ha? Ano ni? sungat daw nga ba na kanya masulod sa kadero? Sige, kaon pa. Hindi na ako maligo na. Unsa? Hindi na ako maligo. Unya na ka maligo pag uli? Ha? Maligo ang kulong. May kanon. May kanon ka, ija kanon ka tagdora kutsara. Dahil siguro na Hindi mahurot ba? Ay! Madlo ko yabo. Madlo Madlo ko yabo ba kay magagaba? Naman, iya pa man og dili ma kuang ka ng dili mahurot ka na ama itoy. Hindi masuko ka. Hindi mahurot.
Masipaan ang suka ha. Pagdas pa na sa inyo na kasi magpaigo kasi magpaigo ano kahit Aman. Naman ang hinatag sa ipapa. Wako. Nag-ingo ko ang labong nun, ilargo pag kuhan ba? Ilargo pag magtang. Unsa gipilo man ako ni? Gipilo man ako ni. Nila ko nun? Dili. So, tagilan niya gapon. Ayo, anong lula ka? Duha daw balik. Ang kanina, asa maibutang ang hinukasan, nag-ingin ko diyan sa amin. Ha? Ang hukanahan, daghanon, batang, bainon. Ito isa ko guna. Ang saman. Ano mo lang? Ano? Siguro. Ano mo lang? Asa magiging yung mga tapos sa kuhan. Ligo na ko ah. Ligo na. Kaya mag-init ka pag tubig kayo mag-iapa pag manok. Isa ba? Nanganak kay mag-ihog na no. Ay, nanganak. Ang maligo man. Oo, maligo man. Ay, mga katiktik. Ay, akong pasyente nga. Ay, kaparehan akong edad. Itlang pamanday o guyag. Mga alam, di mo dukulan. Buyag. Buyagan mo ito. Diba? Walang lang dili. Walang lang arba. Yayarin. Nutinamit ba? Ano? Duwara ko tumarang. Ang akong gisulti nga ambrit ko saan dayon ialay. Sala? Ang akong gisulti nga inigobo ang brief ko saan dayon niya ihalay. Pagkaon niya ko gatol-tolon butang sa magkanganan. Pinay balon wako? 20,000. 20. Ngayo pag Kaning isa. tagaan siya ang papa 20. Ano mo kung mahatag yun, itong itagaan na itong 50 urok to, makaabot sa gaan o bernis. Di urok pa niya, ay wala mo nagpa-aptik pagka lunes. Bisa nagbilin o
15 baron. Orot. Nya ang paglaba, magsige mo sa ako pangayo ang kada Sabado, Domingo, maglaba dito sa laundry. Kaya di naman ko kaya maglaba. Sige, din mo pangayo. Nya ara, magsige mo pangayo kada kada na ako kalibang, kwarta unta. Kay na. Magmao ng ako na o ito. Grabe. Kita di ka sa mga lumadlang sa rin alam. Bagus tidak? Ganawin dyan man. Bakit sa'yo yung hugaw? Hangin. Diyos. Nagpukti galing na kasi. Wala na baba. Babad. Hugaw na ko na kita. Hugaw na sila lo. Sakit na na. Hugaw, ginayon de oh. Ito na bila. Yun na. Nya bati pagkahurutan ko an bukating na tan. Kay sakit na po ng ngipon. Nag-ingon ako maestra tanan subject. Isang hiranan ako.